Sulong raw sa nagida ang juta guys yung ibutangan sa sakadan. Ay di na mabutangan ang sakadan ato guys. Yan na may buoy na ni ani guys. Ito na pa ni sawa guys. Alright, kalsada pa yun sa Family Beach. Ha? Narag sa kadan, ang malang budagan. Narag sa kadan guys. Nah, dari rami taman guys. Narag sa kadan to ha. Ha? Kanang naik puti og puwa. Mana si jag sa kadan nama. Mana si jag guys. Kana manag sa kadyan nama. Di arami dari wala may malahos adto. Lagi susira. Guys. Tara mi sa Family Beach. Yan ni Ore and Fans. Ay na mi sa kalabay mi og Bohol Trophy guys. Oh. Hotel na siya nga dako kani nga building. Green mo na sila Bohol Trophy. Naikuralandia ni guys. Nag-aagipot mo eh. Meron Bohol Trophy guys. Wala siya. Kami sa buhay man. Mani Bohol Trophy. Hotel. Guys, ako nga hotel ni. Kani po din sa bato. Dengan ato ay. Wala si Jai Bohol Trophy. Guys, nagkatagong building. Bohol Trophy. Ha? Oh, dia apa simbahan dari Iglesia ni Cristo. Dia. Namanya siya. Simbahan sa Iglesia ni Cristo. Sa may kalsada ngagikan sa buoy. Paingon na pud mi sa may makalabay mi karon og pantalan guys tukugon. Tukugon adto sa side. Ana kayo na Marcela.
welcome to the port of Tagbilaran City. Ha? Ano siya pantalan dia guys ha? Mo tay pantalan. Ha? Kung nanay pag gihimo sila nga ako ano pag isugdan na guys. Ang kalsada guys oh. Na sila bridge nga himuon paingon sa Dawis. Ya. Oh. Tuwa guys to ah. Oh, to si Day kalsada paingon sa Dawis. Tulay. Ito tulay paingon sa Dawis ilang gihimo. Kaya na po mi ani guys nga street. Asa ni nga street ani giot? Galyaris. Sa Galyaris day may guys. Subay. Galyaris Street ni. Subay na mi ani Galyaris Street. Nakita ninyo ni guys oh, ni Lightford. Lightford. Ha? Lightford. Lightford? Mo dito Lightford guys. Okay ni ang Tagbilaran Bugul. Tagbilaran Bugul. Philippines. Kani wo? Ay sa KFC dito guys. Ang labato dito. Ano simbahan sa KFC guys? Ini simbahan sa KFC na si Monsignor Malanog ana. Ay Monsignor Malanog, majubuntag diha. Majubuntag ko Mama Mary, nakalabay ni Mama Mary guys. Ano ni Galyaris guys na Ramiro Hospital. Ha? Ang tupad ani guys, napoy bagong building aron gihimo. Hospital gyapon eh. Inchungko Medical Arts Wellness Center. Ha? Mo ni Ramiro guys kani. Kana na ah. Mo ni Ramiro. Na. Ramiro. To sila guys ang Ramiro Hospital nape. Iglesia na isa ng United Church simbahan. Nagian namin ang namo guys, mo to nagian naman. Karon guys. Paingan na po sa video among magian mo ng video guys ha. Na guys, video mall. Saan ni meron og video mall guys na kanang building nga guys. Wala video mall ha. Ya kani ang galeria guys. Luisa. Wala ang galeria Luisa. Oh dako po nga building lami na suludan guys. Wala ang video guys kani oh. Wala ang video mall. Na. Sa video mall. Kani po ang Alta Cheetah. Ha? Alta Cheetah. Ito. Alta Cheetah ni guys. Building. Na mga call center ana guys. Babaw. Kini ato ra
Kulangan. Sa inyong kabubutan lang guys, kamu sa kamu lang mag-igo basta. Nandiyo lang po ko. Yan namin guys. Ako kami namin. Okay. So guys, yan na may karon sa may Causeway. Ha? Yeah guys, yan na maligyan sapatos. Nasadap din sa daan. Saan na ko sa Causeway guys. Pero daghan isda guys. Ano yung Causeway guys oh. Balik-balik magbalik vlog. Adi sa ko anak utami sa adyo na. Yes. Oh, ikaw kumukaan ka. Ang tipong yan. Sa kaya na mga kakanin. Nagas o lamig ka daw daghanang mga kakanin aning Causeway yo. Balik dia lami ani guys kidang mo magkaon no. Pero tamis laman. Ito dai pala may margarin. Kakanin sa Causeway. Ano si mama ang tagida sa akuan mga kakanin aning Causeway guys. Ha guys ang mga isda. Nagtatagan na po ko ano mga kabisita guys. Karon ang tanawon guys kung unsarong mga isda lang eh. Asa 50 ma'am. May buntag ma'am. Marilong bulaanan ko. Nala pa yung vlog ani nangagi. Kaning kilo? Di apay bangos. Ni susi na po ko dani gansa na pag isda. Mga barato ra pag isda ron. 165. 165 tag 165. Ha? Padarag 165 guys. O daw. 50 kilo, ma'am. Ano yung 50 guys? Kilawon, makilaw pa. O makilaw ni guys. Nakatambak guys oh. Tambak, baka kayo. O lami ko na inanoon napiginason. Mas bapa ang gablag. Wow, ang tag-ida sa may isda, may kinagupahan. Ang napayan ni Nikad. Napayan ni Nikad guys. 100 ang kilo. Dari po guys, unay lato. Ay, luko. Lato lagi deh. Ay, tulingan gagmay. Hi ma'am, matulungkag. Tag-singkot na kilo? 50 kilo. Barato ra nino? Kani nunan gusto dahon. Dahon, kilawon. Pwede po no? Ayan ma'am, salamat. Oh, dia po guys, mangsin. Taghan din nilong isda, ma'am no, kaningani. Happy lukot, nutos, tag 140 ang kilo. Andiyan na, tag 50 guys kanin. Hala. Tag 120 ang kilo. Sige na ni. Bakasi. Katudag ko nga bakasi. Kani gagmay, tag 120 ang kilo. Ma'am, bangus 150, 100, 20. 20 ang lukot. Ay, sige na lukot. Oh. Lato. 20, dahang tayong 20. So, daghan. Kape buli na, tag 140 ang kilo. Naipasayan, tag 280. Tag 280 guys, kapayan. O, redang gito, 120. Kapay mall, tag 220 ang kilo. Karin dagpo, kaadong bangos guys, lami sugba. Lami po kilawon, lami sinigangan. Tag 170 ang kilo, lami adyan isugba po, butang panakot ang isang tijan bitaw. Mama, jung buntag dito. Araday. O, di hapon. Ano 50 doy, kinagapahan doy sa kulhasahasan eh. Daghan ka itong isda rin guys, karon. O, dapat bangira. Ari guys. Yung buntag.
Kasi kung maigo mi dahil maago-agot mi Amerika. Abot jud mo. Na may mananaw ato taga Amerika. Inari na kaya mga mama Wow, Marilong Bulanon ko. Si Marilong Bulanon. Ako. Marilong Bulanon. ikaw siya bro. Kita naman na, Marilong Bulanon. Oh, ako na. Ako. Di ako ba? Nabalik ko, ari guys. Nakita na siya na. Tingnan na mga papa na mga tindina. Di Sige ma'am, salamat. Oh, lamig ka din lang mga isda ari guys, oh. Dagkuha sa Pasayan, sa Kabanyura. Dagan ka doon Pasayan, oh. Dagko. Ma'am. Lato ra din naman to, iti na ni. Oh, to 80 ni si Jan. Oh, nya ato dito sa kuan mahal na ni. Oh, dagkuha nga Pasayan, oh. Sige ma'am, salamat ma'am. Sige ma'am, salamat. Ma'am Gap. Iti ko dong. Hoy! Ako guys, oh. Guys, mo ni kinabratuhan na isda, no? Nag-50 kilo na yun guys. Kila pa ng kilo? 20 ma'am. 220 ang kilo guys. Di apa yung nanuhan kayo pag ito ko. Risko ha? Kila kilo? 180. Huwag iko guys. Di apa guys oh. Kani, risko ka ajo. Tapila ng kilo? 20 ma'am. 220 din guys ang kilo. Lalon. Kung tao katapok sa ganit dada na. Risko ka rin. Ang pila ng kilo na andunga o sana matang baka? Guys. Ipo ako nung guys. Ya, alam ko ba ni sida noonan ko? Ilan kilo? 80. Karito nga ni ma'am 140. Mahal ko. Ano? Mana tilog man adam kay basta. Diyan na sila guys. Ang mga mananagat, ano sila? Ikaw din daging isda. Pero di pa din gamay ra dagan-dagan ko. Diyan na po ko. May buntag ma'am. Morning ma'am. Dagang isda si ma'am. Ano yan? Mga presko ba? 120? 120 kilo. Kani niya 50. Unan-unan. 120 ma'am. Guys, kanawa 120 ang kilo guys. ma'am. Barato ra guys, oh. Kani ba kasi? Pila pa ni kilo? 100. 100 ang kilo. Kilo na rin. Ah? Kilo dito ni ma'am sir. Lami ko ni sida una no, posto dahon naman. Dapat sir. Kuha po dani oh. Huh? Ya guys, presko ka agong mga isda. 100. Pila Asa 200 ka na? Karito 50 to 20. 70. Ara presko ka agong guys. Oh guys. Ari laki dagang pulang. Sige guys ha. Ano sila mga mananagat ni? Ha, mga mananagat ni sila na. Oh, to ay dagang isda. Ano sila? Ha? Daghang mga bangka ni guys. Wow! Indot ka ato guys, oh. Kusway, ano guys?
dihan naman ko yung vlog ani. Pero nung balik ko ari guys kay tan na po ko sa mga isda o pila na po ang presyo daw. Mapalit po mig sa daan para sa daan na naman. Okay guys, nakita na mas mga bangka ani no. Ha? Balik ko ato guys. Kayo. Mapalit sa mga isla sa Hangawag. Asa man tawag? Excuse me. Ada po guys. Okay, ang kilo. Ini ang kusweng. Kwenta kusway ni guys. Ha? Kaya ito dan dapit na putas. Gas batu. May yelo. May piso bunod. 450. 440 na sir. Paghalang danggit oh. Kana? Ah. Tagbilang kilo ani danggit? Gas. Dito ro. Kugita? Ugit man. Gimok-gimok. Oh, kugita ko na eja ma'am. Ah, 440 laman. 450 man tara. Bago kayo, kagimok-gimok panita. okay guys, muli nami guys. Kaya na namin napalit na isda. Pusin siya guys, nga taas-taas ang vlog ha. Hindi namin guys, kayo udto na. Okay. Namalit namin isda gigan. Okay guys, diyan namin dyan yung katedral. Ana, mana yung katedral diha. Unja. Karon mo ulit naman min sa bahay guys. Kay di ka namin namalit. Oh. Yan namin karon dani. Dito nga sa migikan sa Kusway. Ano na po may agi sa J. Clarin. J. Clarin mi guys. Gasubay niya. Darunday. Oh, na Darunday nga. Hotel to ah. Darunday to siya. J. Clarin Tagbilaran nga street ni. Paingon sa dao ni guys. Ito ang maternity nga hospital anto. Wami nang agi atong kuan guys. Ining City Square dapit nga kalsada guys. Ani rami nag agi paingon sa dao. Wami mo agi sa CBJ. J. Clarin rami gasubay. Makdo.
Yan namin sa stoplight guys. Gani nga right side nga kalsada pa yung ini sa ICM. Dao. ICM mall at ito Kami sa stoplight guys. Ayun nang kami. Ako guys, sa ICM to ICM mall to sila. Karon guys, napag-napag sa Dave Laren ni Paningog no? Dave Laren. Okay guys, kita-kita na taat to sa bahay. Isa guys, kadang ipakita na yun yung mga ng BMCI yan yan. BMCI na din kapita. Hi guys. Doon namin sa bahay guys. Nahuli namin di kami nagpalit isda. Kaya guys, nakikita na mo sa mga lugar. Ari guys, no? Gikan nga ito sa Wala, uwa na po doon, uwa na po. Family Beach. Di kami sa Family Beach. Diyan nga kami sa Pusoy. Ano mo hindi makita guys? Ang mga lugar din. Sige sa amang naagian. Diyan namin sa bahay doon na. Go. Salamat Ginoo. Palit na ikaw. Di anami guys, abot namin. Salamat Ginoo. Di anami guys. Ha? Di anami guys, abot kami. Yeah guys, abot kami sa bahay. May isda. Nawa guys. Yeah, may tagpo na guys yung isda. Ang kaman isda, gugutom niya mo. Wow, ang kalamig urol guys, no? Orange, ug naiitom. Hala, uy, nang ano, atubang sila na ako guys. Dito ano ni mo, isda Hala. Hala, uy, nang adyo na sila biyang bahugan. Ang ibaho guys. Nangaan. Tanawa guys, tanawa. Ipagkakan na ni Erwin ganyan. Kaya, uy, ang mga kilos ng isda. Kami kasi tulog. Orange. Hi guys, nauli namin. Di kami ato sa... Kami ato, nakita naman mo. Pag maara to guys, dagang salamat. Pasensya mo nga. Taas-taas siya ang video guys. Kaya ito ko na lang. Makakita po mo sa mga view. Ano ba?